Mga igsoon, ang mga protestante nag-ingon nga ang pagtulunan sa Katoliko matud pa nila sayop. Natural lang kana nga moingon sila sayop. Natural lang nga mosupak sila sa pagtulunan sa Katoliko. Tungod kay dili man sila sakop sa atong pundok. Mibulag man sila sa atong pundok kay di man sila kauban nato. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. Kaaway sila ni Kristo. Atong timan-an mga igsoon nga si San Pedro gihatagan og gahom sa Ginoo ni Ginoong Hesus. Unsang gahom ang gihatag? Gahom sa pagkadili masayop. Mateo kapitulo 16 bersikulo 19. Miingon ang Ginoo, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So klaro kayo na nga gahom sa pagkadili masayop mga igsoon. Ug kining maong gahom sa pagkadili masayop, anaa lamang kini sa mga Santo Papa nga nagsunod ni San Pedro nga maoy unang Santo Papa sa atong simbahan. Wala kini sa mga pundok sa mga protestante nga mibulag sa atong pundok. Tungod kay gipadayag sa Dios nga ang gahom sa iyang simbahan dili gayud maagaw sa lain. Giingon kana sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nga sa panahon ni ining mga haria ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Ang buot ipasabot mga igsuon nga ang maong gahom sa pagkadili masayop anaa lamang o magpabilin lamang sa simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 20 miingon ang Ginoo, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa dili gyud mahitabong masayop ang panudlo sa simbahan mga igsoon. Kay giubanan kini kanunay sa Ginoo. Ug kining simbahana gihinganlan kini sa katawhan sa Dios ug Katoliko. Busa ang tanan nga pagtulun-an sa simbahang Katoliko insakto ug walay sayop. Muna mga igsuon nga mga Katoliko, ayaw kamo pailad sa mga protestanteng pundok kay kana sila nagpahisalaag sa katawhan sa Dios. Ug kaninyo usab nga mga protestante, unsa may inyong pilion? Ang simbahan nga gitukod sa Ginoo ug ang simbahan nga gitukod og tao? Pamalandungin na ninyo mga igsuon. Daghang salamat. God bless.